Now, arita sa mga produkto, no? Ninyo, Sir Lando. Okay. Unahon na to si Andre Penensoro o usa ni siya sa mga campers na to o niya currently siya usa ka college student sa UP. Niya first niya experience sa camp in 2008. Sa dihang high school pa siya no sa UP gihapon. Niya usa sa ni siya sa atong mga usa ni siya or siya ra gyud ang YDP climber during the inauguration ceremony last Augusto. Yes, mayong buntag, Miss Anne-Ray. Mayong buntag, sir. Okay. So, before ka nga nag-KAC, how do you describe or kinsa man si Anne-Ray atong panahona? No? Bali, sakto tong ingon no, nakadaghan ako naka-camp. So, first time ko naka-camp kay katong high school ko. Okay. So, ang kanang funny kay kanang reason na jud nga ni apil ko kay AC kay kanang lingaw-lingaw ra bitaw kay may uso. So bali ingana Nya kuyog sa grupo. Oh, ingana ko before kung unsay uso, kung unsay kanang in or unsay bag-o. Okay. Gusto ko nga masuwayan ako. Alright. Nadali ra ko mada sa storya sa ubang tawo. Ingana ko before and then kanang kung na ako'y kanang murag ika-comment, i-feel na ko dili kay siya important. Kanang Okay. di na lang nako siya i-share sa uban kay basin Okay. mauwawa niya ko. Okay. Basin unya dili sakto ingana. Og kanang sa una sad kay kanang unsay tawagan na dili kanang dili pud kay ko kanang dili pud kay ko mo share pud sa ako ang kanang nahibaw-an kay kanang medyo greedy ko sa akong mga nahibaw-an, especially if feel na ko important na gusto ko like ang uban moagi sad sa kalisod Sa imong nagian. Oh, yeah. Alright. So, you keep it to yourself. Nya murag kumparin mo nga kinahanglan mo agi sa sila una sila makaton. Alright. So, yun na ang imuhang murag kumaingon ta attitude. At ingana Alright. batasan. Now, after or during sa experience nimo sa KAC, unsa may mga changes nga imong naobserbaran sa imong kaugalingon? Pinaka first jud kay sakto gitong gingon na Sir Landolph, like any other campers, isaka jud ang self-confidence na kung feel na ko pretty important or kanang murag naa bitaw jud ko ika-contribute sa isa ka butang or sa isa ka grupo baron or naba ko ideas na ma-share, ako gid nang kanang murag ako gid nang ihatag or murag i-share gid sa ilaha aron sa kanang basin di ay makatabang siya whether or not feel na ko sakto, at least na ako'y murag at least na naingon ako kung unsa ako ang murag pwede masulti sa ilaha. Alright. Kuan sad kanang dili na sad ko murag dali madara bitaw murag akong iway ang things kung kanang sakto ba ni siya nga buhaton, unsa if moapil ko ani makatabang ba gid ni sa ako o sa lain tawo, if moapil ko ani dili ra ba ni kanang para wala kanang para char lang or para apil lang sa uso nga na. And then moto siya misaka gid ang self-confidence unya. Dili na sa gid ko greedy sa akong nahibaw-an. Alright. So kanang if kanang kailangan na dapat nako i-share sa ila para di na sila mo explore og ila or di na sila kailangan mo go through kung unsa akong gagian para nahibaw-an to siya. Alright. Ako sa i-share. Very good. Now, arita ni Fritz. Ikaw Fritz, before KAC, unsa man sa imuhang mga kinaiya, no? Yes, Fritz. Before sa akong experience sa Cool Adventure Camp kay I was a regular student ra sa Minganilla National Science High School. Okay. Nya kanang type na student na maghimo kay sa school staffs nya kanang nasa time na kanang enjoy lang nya kanang mag-fun kay ay kanang fun ra ba kay kanang anay ba sila na high school is kanang the best part of your life daw as a student nya ako kay ato before ko kanang camp kay before ko naka-experience ani na camp kay kanang among school kay kanang academic based institution gali kanang murag i-prioritize nilang kuan bang academic nya kanang ako kay murag na ako'y kanang apila na kanang like sports inana nya kanang naglisod kay ko kanang manage sa akong time sa studies and sa kanang sa sports anang other curricular activities nya kanang sa una sad kay murag kanang dili kay ko kanang
kanang ni-agree ko ni Sir Randolph og ni Ate Anric na kanang ang confidence level gali sa usa ka student kay kanang murag nabi joy uban na confidence wise lang kay taas kay ilang confidence ba niya. Murag ako apod kayo dili sad kay ko kanang parehan nila ay ni ate sa una na kanang dili kayo mo express sa kanang feelings anang sapol in a group kay kanang silent lang ko anya kanang maminaw lang mo agree ra sa kanang kuan ba murag if na ako'y kanang idea sa akong mind kay murag dili lang kay nako i-share niya. Okay. Wala ba kay baw na murag kanang basin kato nga idea gali kay makapabetter sa group. Makaayo sa grupo. Alright. So karon human sa KAC unsa may imong nadiskubrihan na karon sa imong kaugalingon? Unsa may mga changes or transformation kaha no sa imong kaugalingon after the camp? After the camp kay daghan kay kog kanang murag after kanang pag uli na jud namo kay murag ang mga students galip ang akong mga co-campers ba kay murag nag-share me sa mga learnings Yes. while nag-travel me anya. So unsa may mga nanggawas dito sa inyong diskusyon? Ang first kay kanang dapat jud ka mo stay sa group nimo kay like kanang namay mga ropes courses no anya kanang dapat kay kanang ikaw ang camper niya kanang nasa mo support nimo like mo support Okay. pud ka gali sa kuan Okay. yang kanang supportive ka niya confidence lang pod kay now kay kanang murag kanang sometimes kanang sa school activities kay kanang true kanang ako ang kuan ba kay murag akong confidence ni boost gali kay Alright, good. kanang kwaon ako as kanang MCs sometimes sa school activities. So ang confidence na kung kwaon kag mahimo kang MC. Wow. So kana no nakatabang gid na mangutana ko ni Sir Roland. Sir, unsa ka tinuod bitaw sir sa imong naobserbaran ni Fritz no sa inyo sa pamilya. Kanang unsa may imong naobserbaran sir human no or after the camp nga kanang sagay ka nag-camp Fritz Pag last year 2014. so pila pa lang kabuan niya hantod karon Sir Roland unsa may mga nanotisyahan na obserbaran nimong Fritz nga nausab gid siya after the camp. Kani siya nga iyang time management niya. Sa una before sa wa pa siya mo maka-experience aning camp, mostly gyud inig kabuntag ako na siyang pukawon. Okay. Pero after na Ikaw na pukawon. kana So nagi kausaban in terms of time niya. sa time niya Alright. kaning confidence sad nakaobserba sa ko niya sa una balayr ni siya. Niya after aning sa camp ako naobserbaran nga mo appeal na siya mga sports. Okay. Active na kini siya mo kanang sports nga example kanang badminton. Mo apil-apil na ni siya kanang nay mga tournament niya doon na sad ni sa iyang muguwid na ni siya. So makaingon ka sir iyang kumpiyansa isip sa kabata no sa iyang pangidaron naa na gyud. Na-develop na Na-develop na gyud. Na-develop Alright. So unsa man ni siya dili ni siya tig apil-apil diha sa mga diha sa to kung nasa balay nasa tuang komunidad unsa man ni siya ka-active sa ubang mga community organizations karon. Akong naobserbaran sa niya karon mo participate na siya. Alright. So kana no makikaigsuunan mo ni ang mga kausaban no nga inyong nadunggan sa atog yung mga bisita human before the camp o human sa camp makaingon tang punga nga na matud pa nila nakapasaka sa nakapabuhos sa ato ang kumpiyansa og ingon na sab kining maka-express no og the value of support no matud pa ni Fritz kaganina nga iyan ang gi-value no ang support nga sa una siya ra mausay giingon ni Anray so karon they are willing no to share no what they have unsa ilahang mga experiences unsa ilang mga ideas nga tupod sa ilahang kaubanan. So mga higala amo mong giawhag no sa pag-appeal no niini sa maong programa kay talagsaon ni siya sa ako nang giingon usa sa ko sa mga nituo niini ang programa dili lang kay nituo ko kung unsa but ato sa ni siyang gi-practice in fact ato sa ni siyang gipaambit pud ngadto sa uban natong mga kaubanan no labi na gyud sa mga kabataan
og labing na gyud sa mga local government units atong mga officials nga pagkat-on niining matang sa edukasyon, no, pinaagi sa adventure. Okay, so Sir Landolph, labi ni yun katong mga interesado nga mo appeal, no, sa maong programa unsaon man nila pag contact, kanang mag-inquire sila. Yes. Okay, sa katong mga gusto makasulay, gusto maka-experience, gustong maka-cut-on sa paggamit sa adventure, diri sa Cool Adventure Camp. So, pwede kayo mo tawag sa amo ang landline. It's 2609000. Okay, So, 2609000. 2609, yeah, tulo ka 0. Kung naglibog pa, kung unsa mo na program or nalang yun mo yung pangutana, pwede pangitaon si Althea sa kana na number. Alright. Pero if sigurado na ta na sa corporate bata or professional na program atong pangitaon kay si Miss NN, then kung sa youth development programs pod, pwede ra ako ang pangitaon or pwede pod si Miss Daphne ang ato ang pangitaon. Alright. Now, balik ko nila ni Andre og ni Fritz. Diha bay higayon, no, nga diha in the course labi na gyud sa ropes course na bay higayon nga nag-give up na mo sa pagbuhat ninyo sa task or sa challenges? Yes, Andre. Kana bitaw nga question kay maka-remember Yes. na ma-picture out ato nga time kay sakto jud time na kanang nakahunahon na jud ko na mo give up na, pero ang nisod jud sa akong mind kay ako man ang first climber ato. So murag kung muundang ko, kung dili ko mo push further, kung di na ko kanang murag i-extend ang akong pwede pa jud mabuhat. Murag ang mga nagtan-aw bitaw nako sa ubos kay murag basin sila sad ma-discourage og basin sila sad makaingon sad nga hala wa niya nabuhat, basin di sad na mo mabuhat. Tinuod. So in my part nagunahon ako, basin mao na lang gito akong best na mabuhat to motivate my group na kaya nako, so meaning kaya sad nato tanan, kaya Right. sad ninyo. So Right. motto siya. Very good. Ikaw, Fritz, sa imuha na kay experience during the camp nga murag di na gyud madam, murag back out na ko na o give up na ko ani. Unsa may padayon nimo, no, sa labi na gyud sa mga lisod kayo nga mga challenges dito? Ako sa middle south sa kanang ang gitawag ta kay dragons man, Dragons. Naday mga dragons dito, ha? Ang kanang Alright. courses kay dragons niya. Kanang katong nga course kay intended for kanang by pair. Okay. Nya akong pair kay kanang girl man siya ba niya. Kanang akong feeling kay I have to stand up for her Okay. para kuha niya. Sa middle na sa course kay murag nihilak na siya kay kanang murag layo na sad mi ba niya. Alright. Kanang I told her na kanang if dili niya i-conquer ang fear nga nasod niya kay di kanang murag dili gyud na mo maabot ang top yang kanang di na mo maabot both ang among dreams nya moto kanang dapat kay nasa siya i-prove sa iyang self na kanang what challenges nga maabot niya sa iyang life kay iya jong i-overcome. So kato kay pag after na to nga akong giingon niya kay kanang akong gi-push kanang ako siyang gi-pull up niya kanang finally nakaabot mi dito sa kanang murag sa top jud sa course gali niya kanang feeling the feeling nga na-achieve nimo imong goal na makaabot dito niya makaparog ka sa top kay ito sa feeling of achievement gali. Yeah. Lahi ang sa inyohang case kay duha mo. So kung dili nimo siya hatagan sa encouragement, motivation and support, di gid ma-achieve ninyo inyohang goal. So in that situation, unsa may niabot si imong una nga kinahanglan abto ni namo. So unsa gihimo nimo sa imong partner? Ako siya gi-encourage gi-encourage na ako siya nga kanang i-finish gali ang kanang kuan kay naman sa daghan pong nag-motivate na mga co-camper sa Ubos pod kay kanang nag-inspire pod ba niya ilang mga words kanang maka-motivate pod na kaya ra na ninyo ya kanang imagine na nga ang kanang naa sa inyong top kay inyong mindset jud na nga ang kanang nasa final na kuan sa babaw kay imagine ninyong dreams or goals in life ya, dapat inyo jud nang i-achieve. So, kumusta man in terms of achieving your goal so far? Asa naman kadiyang dapita karon sa tinud-anay na?
kuan kanang daghan pod kanang sa akong pagka-student kay daghan pod nga opportunities na naabot sa akong life kanang kanina camp kay it's a big opportunity for pod para nako na kanang naka-appeal ko ani ba kay kanang daghan pod ko na develop nga kanang mga skills good asa nya kanang dako pod ni nakatabang nako kanang sa leadership kay kanang na part ko sa kanang COMELEC sa school and ana nya. So niapil-apil na ka sa mga organizations sa school. Very good. Okay, si Andre, ikaw Miss Andre, unsa may mga so far as achieving your goal, no, personal goal is concerned, kumusta naman? Using sa imuhang nakatunan sa KAC. Ako style man good kay divide na akong goals na short term, Yes, mid term, okay, long term good. goals. Process man gud siya maskin someone na naka-experience og KAC ug someone na wala, process man jud up and down. So kanang karon kay kasagaran mga short term goals nako kay ang KAC mura siya og kanang mobile ba na mura bitaw mas paspas nimo makuha imong goals kay mas positive na imong attitude, mas Very good. kanang mas nana kay determination na kanang makaingon bitaw ka na conquer gito na kung 30 feet nga pang purple kani Yes. baka na kanang achievable ra kayo nana kay confidence sa imong kagalingon o kanang makita sa jud ka nga dili ra ka alone bitaw makita nako na naman day people nag-surround ako nga mo help sa achieve sa akong mga dreams o goals. So karon sa short term kasagaran na achieve na nako, then sa midterm almost there na kanang Hapit na. kung picture pa siya kay blurry siya but nana siya kanang mga edges. Nanay image. Oo. Alright. Ang long term goals layo pa siya pero kabaw ko I'm getting there. Yeah. Now, quick lang kayo, talking of support, kinsa may supporter nimo para pa-achieve nimo imong goal? Family. Imong family. Ikaw, Fritz? My parents, My parents, and no? friends. Of course, no? Klaro kayo kay naagid ang duha din eh. Anyway, mga igala mo padayon ta human lamang gipipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga dunay duha ka outdoor programs na namugna ni atong 2010 sa tuig 2010. Gipaila-ila ang laing duha ka outdoor programs nga mao ang Adult Backpacking Expedition ug ang Corporate Bangka Expedition. Niining tuiga usap, ang Cool Adventure Camp aduna nay duha ka grupo. Ang alang sa Youth Development Program ug ang Professional Development Program. Kini si Pagtukay Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gihatagan noong si kalungsod sa probinsya sa Subo kapin 38 milyones ka pesos alang sa Farm to Market Road Project sa Department of Agriculture kundi ay ni atong Hulyo 25. Ang Farm to Market Road Project usa lang sa kapin 105 milyones ka pesos nga mga proyekto nga pang-agrikultura nga ipatuman ni Agriculture Secretary Proceso Alcala alang sa probinsya sa Subo. Ang mga benepisyaryo sa Farm to Road Project maong lungsod sa Sugod, Carmen, Compostela, San Francisco, Cordova, Balamban, Alcoy, Dalaget, San Fernando, Sibunga ug Dakbayan sa Talisay. Subay niini mapasalamatong si DA Regional Director Angel Enriquez sa mga lokal nga opisyales nga mihatag sa ilang suporta sa paghatag og mga proyekto ngadto sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Nakadawat og 30,000 pesos nga hinabang gikan sa national government ang 502 ka pamilya sa Dakbayan sa Bugo human sa nawagtangan og panimalay niadtong pagpuso-puso sa bagyong Yolanda. Gipanguluhan usab ni Cebu Governor Hilario Davide III ang pagpanghatag sa laing 139 ka mga bagong tukod nga panimalay sa 1.1 ektaryang Yolanda Village sa Barangay La Paz, Dakbayan sa Bugo ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod ni Bugo Mayor Celestino Martinez Jr. ngang La Paz Housing usa lang sa lain pa mga housing projects nga buhaton sa pangangambahanan sa Bugo alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda ug mga pamilya nga naa sa mga delikadong lugar. Matag balay adunay kalapdon nga 21 ngadto sa 22 ka metro kwadrados ug binigo sa 5 ngadto sa 7 ka tawo. Ang mga benepisyaryo mobayad raw 240 matag buwan alang sa amortisasyon sud sa 25 ka tuig. Ang mga benepisyaryo sa Dakbayan sa Bugo tipik lamang sa 7,000 ka pamilya nga anaa sa amihanang bahin sa Subo nga makadawat sa pinansyal nga abag. Gipahimug-atan ni Department of Social Welfare and Development Regional Director Mercedita Habagat nga mas nauna lang og hatag ang mga apektadong pamilya sa Dakbayan sa Bugo apan gisiguro niini nga gikatakdan na nga makadawat ang laing pamilya na naglangkob sa 7,000 ka mga benepisyaryo.
Mupahigayon sa ikawalong Philippine National Health Research System Week ang Central Visayas Consortium for Health Research and Development sa Department of Science and Technology karong Agosto 12 hangtod sa 14. Salmuta ang kalihukan sa kapin 500 ka mga partisipante gikan sa 17 ka mga rehiyon sa Health Research Consortia. Tutukan sa kalihukan ang papel sa mga health research sa ilang pagtumala sa lawas kung adunay mga katalagman. Mudasig ang kalihukan sa mga partisipante nga makigdisog, makat-on sa usag-usa o makapaambit og evidence-based nga mga impormasyon nga makatampo niya sa pagtukod sa nasudnong pagresponde sa mga katalagman o sa mga emerhensya. Ang Philippine National Health Research System usa ka sistema nga nagsiguro og lig-on sa kalidad sa healthcare sa mga Pilipino, lakip na niini ang pagsiguro nga ang health research adunay kalabutan sa mga panginahanglan sa health systems. Usa sa mga tumong niini kay ang paggahin og pundo sa mga research aron madugangan ang mga health scientists ug makahatag og gikinahanglan nga ekipo aron makasugod na og health researches nga adunay kalabutan sa nasudnong National Unified Health Research Agenda. Ug maong kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga higala, no? Gamay na lang yun atong nabilin nga oras. Anyway, ato ni siyang kay muslan mga higala, no? Kuyog sa atong mga bisita karon. Okay, by the way, ako lang sa dining pasupot, no? Ang pipila ka mga pahibalo. Una, to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have each discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph, and some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal. For inquiries about community, you may email us at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay. So arita sa mga mensahe, no, sa ato ang mga bisita karon. Unahon ako si Sir Roland. Sir, unsa may imuhang mga mensahe ngadto sa mga ginikanan labi na gyud katong mga ilang mga anak, no, nga mo appeal nining ato ang Cool Adventure Camp. Sir, imuhang mensahe alang kanila. Una sa tanan, akong pasalamat sa Rafi Foundation nga opportunity kayo nga akong anak usa sa na-appeal ani na select sa ugadto sa mga ginikanan ngadto sa mga ginikanan atong isalig atong anak aning foundation unya kay dako kayo nga ikatabang ang kining foundation pagdevelop sa ilang confidence, sa ilang pagka-responsable o maro to sir. Okay. So mao kadto, no, ang tingog sa usa sa mga ginikanan ngon nga resporta sa ilahang mga anak
nga moapil sa Cool Adventure Camp. Okay? So arita sa atong mga campers, yes, Anray, your message to sa atong mga youth pod. So sa mga youth na naminaw karon, I encourage you to kanang try or really experience unsa ni ang among na-experience nga KAC or Cool Adventure Camp. Kay diri you learn to trust, you learn na ma-prove jud nimo nga no man is an island, kay murag dapat na jud team play per me, and na ang and then na ang isa ka person kay naasa jud siya importance in every, kung basin asa ka ibutang dili ka murag kanang nara ka sa daplin, daghan kay ka murag ma-realize ani nga kanang nga kaning Cool Adventure Camp, and murag ma-emphasize bitaw na murag feel na to, di ba? An experience is kanang something that happened to us, pero simply something that happened to us, but tungod aning experience, tungod aning Cool Adventure Camp, you'll realize na an experience is a stepping stone for you to develop into a better person. Okay, daghang salamat Anray Peninsuro, no? Ang atong usa sa atong mga campers. Yes, Fritz. Sa lahat, sa tanan na naminaw sa mga youth karon, kay you have to experience po sa among na experience sa Cool Adventure Camp, kay kanang ang mga instructors kay kanang i-realize nila ninyo na kanang ang life gali kay kanang it may bring you to the lowest points or lowest moments, and kanang ma-reach a peak sa inyong patience, pero at the end of the day kay kanang you have to kanang overcome all the challenges gali niya. Kanang ang ila jong ipabutang sa inyong mind na kanang fear is merely an imagination, pero ang courage nga imong i-overcome ang challenge is a choice. Kay kanang murag ang challenge by choice ba na kanang i-overcome nimo tanan na kanang life problems na imong ma-encounter. Daghang salamat, Fritz. Okay, Sir Lando. Okay, so before ta mo end, so again, maayong buntag sa tanan. So ako lang message sa mga naminaw, may it be youth, dili na kayo youth, teachers, mga nanrabaho, sa tanan naminaw, no, if gusto ta na maka-appeal ani na program, again, kung gusto ta makat-on, or kung gusto ta na ma-part sa solution sa problema sa atong community, sa atong organization, or sa nasod, kung gusto ta na mausab ang atoang nasod, dapat magsugod sa atong kaugalingon. So, and through the Cool Adventure Camp, we are helping you to develop and para mausab sad to become one of the solution sa mga problema sa atoang community. So again, ayaw mo ka pangutana, inquire mo regarding unsa among ma-offer na program. Kaya ato ang program sa Cool Adventure Camp, it can be customized good based sa unsay need sa organization or sa school baron. And huwat-huwat lang mo ginagmay kay na somewhat nagplano mi karon na mag-open enrollment. So wala pa ta nag-open enrollment, but in the near future we are planning to have an open enrollment basin nagproblema mo kay out of school youth ba mo karon, or nagproblema mo kay wala mo'y organization na giapilan, but gusto mo maka-experience sa Cool Adventure Camp. So huwat-huwat lang puhon mag-open enrollment mi. So para tanan yun as much as possible, we want ang kadaghanan maka-experience sa Cool Adventure Camp, maka-experience sila kausaban sa ilang kinabuhi, and then after they experience the change sa ilang kinabuhi, makahatag sad sila nindot na impact sa ilang community. Daghang salamat, Sir Landolf, Sir Roland, Ma'am Arlene, no? Salamat kayo. Andre o Fritz. Mahigala sa ngalan sa akong mga kaubanan sa buhat. Magkita-kita ta sa sunod semana sa adlawng Sabado. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw mo nagpahigayon og groundbreaking ceremony ang Cool Adventure Camp ni atong 2011 sa bagong campsite niini. Gikan sa usa ka gamay nga lawak nga anaan sa building, gipahigayon ang groundbreaking sa 10 ka hektaryang bagong campsite nga anaa sa barangay Kansumuroy, lungsod sa Balamban. Gikan sa groundbreaking, formal na nga gibuksan ang campsite ngadto sa tanan niadtong Agosto 2 karong tuiga. Kini si Pagtukoy Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality.
Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.